Tulo ka shooting incident sa natala siyudad sa Sugbo sulod lang sa duha ka adlaw. Lunes, August 19 ug Martes, August 20, 2024. Niadtong Lunes pasado alas 7 sa gabi gipusil patay ang usa ka lalaking banabanang nag-edad og 30 anyos ug nagsulob og black t-shirt, gray og brown ball cap og faded blue long pants. Sawa pa po sila ang biktima giingong doon na kini transaksyon ug nakuha sab kini og illegal nga drugas sa iyang bulsa. Hinungdan ang kalamigitan sa illegal nga drugas ang gisubay motibo sa krimen. Pagka alas 12:15 tungang gabi kahapon, gipusil ang 34 anyos nga si alias Leon sa sitio Laguna, Barangay Sambag, Ono ning Dakbayan. Naigo ang biktima sa wang dughan, walang batiis og tuong kamot og daling misibat usab ang suspek. Dayon pasado alas 3 kadlawon gahapon gipusil usab ang alias Rakal sa sitio Lawis, Alaska, Mambaling. Duha ka masuspitsado matod pa ang naghimo sa krimen.